ang Modified Session Plan Guide School Year 2021-2022 alang sa tanang child development workers kung CDWs sa tibok lalawigan sa Misamis Oriental. Kini ang wahing update gikan sa buhatan sa Provincial Early Childhood Care and Development ni adtong Septyembre 7, 2021 nga maoy nanguna ni ini nga lakang. Nalakip ang maong paagi sa makanunayong pagpangandam ngadto sa natad sa edukasyon nga prioridad gayud sa panggamahan ng probinsya ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano. Dunay giandam ang ECCD Miss-Or, pinanguluhan ni ECCD Head Miss Meriden Lilay Okot nga duha ka set sa Modified Session Guide nga alang sa Pre-Kinder 1 ug Pre-Kinder 2. Nunot sa maong mahinungdanong learning materials ang nagkarayang aktibidades nga pulos nakasentro sa pagtabang ug pagpalambo sa learning development sa mga kabatan-unan. Samtang gisiguro sa kagamahan ng probinsya nga nakasubay gihapon ng Early Childhood Care and Development Learning Implementation alang sa school year 2021-2022 dinhi sa lalawigan pinaagi sa center-based program conducted in alternative venue. Layon sa maong paagi nga ang mga CDWs maoy magtudlo sa maginikanan o guardians sa mga suggested gikahinaman o gahaom nga mga activities ayha sila na maoy magtudlo gilayon sa ilang makaugalingong anak o child learners. Gani man saludo og dako ang kalipay ni Governor Bambi sa tanang mipaluyo og mituman sa iyang tanang tinguha og mga plano alang sa kinatibuk ang kalambuan sa Misamis Oriental sama sa mga CDWs hilabi na sa puwersa sa ECCD Miss-Or. Taliwala ni ining pandemya hatod sa COVID-19, gisiguro ni Governor Bambi nga ang tanang kabatan-unan sa tibuok lalawigan mahatagan sa ilang katungod nga makaangkon og usa ka dekalidad nga edukasyon. Kauban si Chloe Dalay sa kamera. Ako si Lambert Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.